kalman laeng. Programang ingkay pakangigan, kada kinang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat. Akas na napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Idi kalman laeng. Nembag. Wen nembag. Nembag nga malamyo amin nga sa nga pada papagayang. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center. Iti Nemers Studio. Amasarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay ti programa. Idi kalman lang. Idi kalman lang. Kaya ito pag-aim nyo, Mr. IKL. Idi kalman lang, manong Nemi Ruiz. Isang baby na ito nga programa, papag-aim dito nga malem. Good afternoon, good evening, good morning. Ano yaman nga oras kanal daw, ti ayan nyo itang apaset, ti lobong kapkablawad na kayo, ti naragsak ngayon kay panagbibuya. Pag-share ti program natin, please share this program. Kahit padaanan nyo ti istorya, ti pakasalitaan ni ti kalman laing ni pagayam ti nga Cecil. Ano ti pakasalitaan ni Cecil, adu nga tat panakpak na? Kahit na kayo magustuhan nyo ka di ti parte na panakpak. Uno agdengig kayo, tapno adama adaw yung adal, kahit pagsarmingan ti biyan. Adot istorya ta nga santay pa nga naamuan nga ingkab to pala istoryan kada kayo ta. Ihawis mi met iting kay pa nag-istorya tapno kasta kada kiti istorya yo tibiyag ket na may buray met dati pakasay at karato nga programa tayo ya. Adot dagitay mayat kumang ag-istorya ngem di damong istorya. Mabalindak man nga pasyaren tas amismo tingkay pang istoryaan tas yakton ti makaamo. Ento no maibagayo no kasano anya dagiti paspasamak iti biagyo. Alisto lang entay aramiden. Ayan, saludsudak lang no anya itatagdama kasasaad ti biagyo. Sayon to sublian ti idikalman lang. Nagamammo kami kinilakay ko. Nagamammo kami idi kinilakay ko. Idi takastoy. Ket ti muna nga nagdaytan mi napasamak ti panangipaay ko di bagik kan di panakpak idi takwa ko na. Tas jay lang. Pakasaritaan iti kalman laeng ni Cecil. Saguday nga ti surat ko na naritoy. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong Nemi tanangeg kon tay motorsiklo ni Baldong asawak simang peten awam manen ti ganas nga sangpet ti asawak baka awam manen ti sangpet na nga naimas nga masida ngem kasta una ti taray ni Shirley nga anak bing agtawanen ti pito manong Nemi idi makita nan ni tatang na ni papang na isulatan tinapan ng sabat. Nauma ako namang sabsabat iti asawak man. Maumak pa iti din. Nga makiten din na kinkuan. Aumal asensun ti biyag. Agpwesto nga nung naming nga dabalay mi bukod. Ngam ang klase na nga balay. Arig na patat. Inrugimi manong nami. Nga pinatakder. Ang
Habang nga na ituloy ta na karon. Hindi na maibos ti kwarta ng ornong nan, haana nga na ituloy. Takasanong manong nemi, mekaniko laeng ti asawa. Nabayagin manong nemi nga sa anak na nakaigam itinawadwa na kwarta. No agsweldo ni Baldo manong nemi, yan nanay mo na bakit? Hanapay nga rin siya kinanay. Inton ka ano nga, ikanak ko mga tinawadwa na kwarta. Inton ka ano nga, matuloy nga makumpleto ti balay tayo. Nga mapalitadaan, ag tiles, o susto nga tawa, ridaw, kanon to nga danapindas nga divider, kanon to nga danapindas nga dining room, kanon to nga danapindas nga sala set, kanon to nga danapindas nga TV, kanon to nga the aircon tayo, kaano nga ref tayo, kaano nga adyak aggel-gel-gel, dagat adawasing machine tayo, kaano to nga dalugan tayo nga pagluganan tayo nga ipaspaser na kami jemol, kaano to nga makapagpaserte ka na Pilipinas nga lugar dito Pilipinas, kaano to. Dagit naman nung nemi no kwati masansan nga adu nga saludsud ko. Nointon ka ano, nga matungpal ni Baldo ting karina kanyak nga napintas to nga panagbiag. Ada nga tamaited na napintas sa biag. Idin to ta mekaniko lang. Malagip ko lakit nga rin ni nanang tasang kay bagana di ay awan ambo kong sese ludeta nga Baldong mekaniko ti pagtungpala mahanto na pintas ti biag mo mamirmiraot kan tulata. Ano serbi ko tapintas mo di mo usar dati ko nabaklang ti pakiasawa ato na serbi tapintas mo. Hey, nagpintas ka, nagtanag ka lang ti Baldo nga mekaniko. Ngayon nakigtutak manong nemi di kuldingan nak ni Cheryl. Ni Shirley ko na mama, lechon manok, mama na lechon manok. Lechon manok? Well, sa adobe ito ginatang ni Papag. Para kanya adobe ay nagpintas nga rawatan sapatos ko. Ken, adated namat kang ka. Sa batam kami ni Papangin na dito na ururayan na ka. Maging kalatkas na. Alis to balang kumatang ti lechon manok? Mamang? Abay, awan? Alaan, yung kasabatan ni Papang, nakikabil yung silid ko dito ginatang kong arwatin na, kastamper, inakita sa rin tilat sumanok na mga tayo, kung bisina ko na, napayok ako saan nga nakapangal tilat sumanok. Hindi alas itong agsaw, limula ka, no? Naglayang agsaw ni Lolam, kasta kalaing mo agsaw. Alayang ka pangarot sa dyalamisa, alin, tagidasarkan. Tabag sunod nung makastrip ni Patmang mo. Wari sakit, mabisina ko. Malangab ko, ayaw mo datang nga lechon manok. Bago sinabat ti asawak manong, pinalubusag lahat nga sibunag. Niya damat, nabungon nga, saksakruyan na. Sweetheart. Para kang ka. Ano awat naman talok tamto. Amo ka magustuhan. Hanga na rin masapol ko. Di mo kumaintin lahat na kwarta, tinggal gatang mo. Adumat arwatin gatanak mo. Apay gagatangan pala dyan, nangina siguro. No, di let's sumanak, okay. Ngayon kita arwatan, hanga arwatin, di masapol ko. Chikait ko, kas. Di ba yung mga sagdigos kan doon. Sagdigos. Hanga maka-score. Amok latangget, style mo. No, bagam ngayon nakagdigos, sa kanto sumarunong agdigos, amok latan. Panakpakin na. Ngayon awang panakpak. No, awang pirak. Sapsapulim ti pirak? Oh. Ito Ito clutch bag. Indungso na kanyak ti clutch bag, manong name. Nabongkong. Ano tagyan ko man na clutch bag? Pulyetos. Anong pulyetos? Pulyetos kandidato Katalam nga awatam nga minan. Natalok katam. Takitam no nagyan na. Inawat ko man. Sa kulinuktan.
bandel, binandel. Ano to'y? Fake? Fake? Ano nga fake? Kagap-gapo na bangko. Ang utam kalikis. Nakakatatong saksangaribo. Hoy, kitag-tagari. Nakalam. Ano pala ka sa lutsod mo? Di ba? Sapsapulam kit kwarta. Hamon sa lutsod ng kapunan. Ada ka marunong sideline ko. Malaksid nga mekanong kuwak. Ada pa si mereka nga trabaho. Nabindas. Buy and sell. Gabuta mekanik kuwak. Kat nalainga. Ada man da kitay nangalakan niya agbabay and sell. Nga dare tay aramidan da nga. Pakikita da, no okay pa lang, no magastos, no natay patrimaan da. Kat no ibaga, nasjay, gatangan dan tumat, tawaran da. Sa dan tumat ipatarimaan kanya. Oh, kat siyempre, nalingak mekaniko. Sideline ko na to. Malaksid nga mekaniko di talyer. Kat no da ipatarimaan da kanya, kung napakita da kanya kotse, no lugan. No anya tibagak, no okay ko na, di gatangan da. Makaganansya dakil, ikanda, ganansya lang dita. Nakaganansya kami di dakil. Kapag dakil ako, dakil atrak di ginatang dakil na tinarimaan ko. Ha, nakadagtag-tagay Baldo? Haan. Oh, Baldonero! Kukwak na gito yung korta. Kukwak. Uy, hindi ka makadanag. Tamang damang hold up ka na tayo. Hindi ka makanin. Umunak to ang digusan sa kanto sumanok digus. Kalbasan na panakpangan. Basta, anda pirak. Oh, kaya orag pat nagpanakpak, Baldo. Manong na may nakaragragsak kami. Nganangan, hangaga po atalitson manok, iti si dami. Nagimas pa'y manong nemi, ti flavor. Ito yung gusto nga pangalalaan no ko. Hindi ka tinalaing nga agletson, ti manok, manong. Oray awan ti pag-isaw-sawam, naimas lahat na naghimas. So, inaduktimangan ko na. Ay, Shirley, anak, mamang, makamukan to nga ginaw ka nag-agumong kinaginaw tinakagdigos. Awan mang, siyak ti makamutlat to yun. Si ka pa nga na umbram. Kaya medyo isyat ko itong matapang kondisyon sa aktong sumarunong agdigos. Kaya maturo kang masapa, anak. Ni, amos lang mo kung to abrayo Ano mo mga abrami? Panakpak? Doko ka. Ubing kabay. Agaramid kami ti ading mo. Yes! Adan tumatan ading mo. Ni mayat man papang kadom no kadaggabat yawid ka no ko ang amin ti letson manok ikan na kami ti sarabo may kini mamang tapnok anayon kayong agaramid ti ading ko. Ganado ak manong nemi. Ore mang pat na kita nga panakpak, Baldo. Basta kanayon nakastoy. Manong nemi, nakabado ako dinarasay, awanan ti brak, pantilat na bati, idita, irwar ko tinagyan, manong nemi ti clutch bag, manong nga bandel, ako, 5? Sagsasang kasut, nga ribo? 500,000? Kumakit 1,000,000. Tabay lang makaiga magtikas-tika doon at kwarta. Ano nga ito't pangusaran mi? Ipatuloy mo ito nga papintasin di balay. Kalpasan na, kanayon nga taakas to. Pag-isumat nga sumreken ni Baldo manon naming nga nakabalabala yung tituwalya. Baldo? Sweetheart? Kalpasan dito ay adan to pe sumaruno. Kaya tayo dawan mo kinihapon Diyos nga kanayon nga adda ipatarimaan da kanya ket dumakdakkel ti ganansya. Kasto gamit ti teknik na siya ka mekaniko sa lutsudan da kanya no kasanot kaado ti perding na kasanot to ti
magastos no ma-overhaul, mapintas. Ket agtutulag kami nga padaklek nga ibaga. Tapno nakastaket may menos di presyo. Kano nalakan tulad pananggatang da sa kunto tarimaanen nga papintasen. Ket ilako dan to ti times 3, times 4, times 5. Kada di pananggatang da. Nadakkel ka nan siya da. Kasta? Baglagi din ta nasarakam di kita nga kakaduam baldo, umaikan baldo. Nagpiti na akon manong name iti tenged na sa ako inkawiwit ti sakak iti siket na. Dakkel ti bagi ni Baldo manong name talaga nga mekaniko. Ket siya kun ti mo na nga nangamal ka dagiti bibig na katutot bras na ket nagimas anam namin ni namnam namet aninutnot dagiti bibig ko manong name sa nakimpaid na niti kama in lokais nan manong name tinarasa nga bado ket daytan addan dagiti bibig na iti duwa mansanas iti barukong ko oh ba Baldo meron nabayag idin manong name nga sa aming inaramid ti kastoy nga panakpak. Tamani po iti maya nagkatimod ko iti kasla awan ti asenso ti biyag mi. Mapilpilit akla ini manong name nga rakupen na kasla jak amo nga balsin dagiti rakup ken agek na basta latan itayak idi nga panakpaken na di na pa'y saludsudin nalpasa ko hanga balik ko na basta mapagustuhan. Awan tumatlumod ko. Ngem, iti dayta nga nakaigkemak ti $500,000 manong. Oh, sige Baldo, guma ka, guma ta nga dua. Iti balor nga $500,000. Panakpakin nakdagpat nagbaldo. Tilaing nangamangan manong, kat magustok launay. No kasta nga dilpadilpatan na nga isarak nga pagkutsukutsin ti dila na ti uneg ti kuweba manong. Oh, Baldo, Nero. Oh, Bal. Bal. Sige makaringgor. Maturok pa lang danak tao. Amo muna, agararamid ta ti ading na. Oh, Bal, kanayon kumalata kas to, itapno kanayon nga tapanakpak. Bal, manunto ka nga ribot, umay, Bal. Adu, daw pinaigganan, adu dita, paiso. Uy, agbalin to nakapimpinas ti balay tayo, kumpletot alikamen na. Ay, agpaiso. Uy, inaktop ikanda na nang angin kakapsat ko. Uy, no problem. Gumatang to ka na giti alahas ko, nagpintas nga rawatek. Langak to di baknang, sosyal. Uy, gumatang kanto ti service tayo, dati baan. Uy, hindi to paspasyar, na duma-duma na pasit ti lubog. Ti pagilyan, kan ti lubog. Uy. Uwahin manong name kasla ka barbaro ni ayat kada kami kinibaldo. Malagit ko lagit nga rod manong name di damo karabiim. Di nakabapaot ti panakpak mi manong name orek lamamimpat kalpasan nakit maminsan laing ni Baldo. Sa sakto met ti rumabaw nga mang-manage to gawak to sakto agali kapter itiyak nga rabaw ni Baldo no manganak mangan kam nga duwa nagmayat manong Baldo naro Cecil. Manong name nakaragragsakak karidi nga nabi ori ito sumarunongal daw. Naman nagbasa manong name ni Shirley na pamit nagtrabaho ni Baldo iti tanlier. No maladawak nga gawid kahit nangasawin nga inaybandak diri kayam ko. Di tawag mo na ko Mapaan ako nag-shopping ita kaya nakasarita ko ni Tatari ko.
So, dan tibang kontrata, ti pa naka-finish na. Kahit kabayatan nga, mapimfinish ti balay tayo, mahala tayo lang ti pagkasaraan tayo, ag-apartment tayo. Mangkita to pa yan. Tapos ano na nga tayo? Sige. Ang kailangan apartment, kabayatan nga, ma-finish ti balay, nga saan samot ko man ang budget. Hango man ita 500,000 ko nada. May isang putak tumanin. Ay so? Hoy. Oh, baldo. Oh my God, daras ta. Balado ako. Sikaman. Tinabang ko pinasyar ni Nanang Manong Naimi na kami suot. Nang, siguro, umay ka umutang. Siguro, daon di balayo kit adato'y balay me, kit umay ka mangala. Asin, bugong, betsen, bawang, lasunap, laya. Inanang mo. Kasala pa nagkit-kita yung kanya ko. Ka talaga, umay ka dito'y balay, amuklatan, mangibaga ka tigatang mo't bagas, tamong bagasyo, tanala daw ti sweldo ni Baldo nga mekaniko, ako na sanggat, ang kwartam ka, masapul ni Shirley nga po ko, nga basbasa at elementarya, kan, amin. Haang nga dagit at masapul ko, tayo dagatan ko. Umay ko sa sudin no masapul yut kwarta. Na, sino mga tao nga di na masapul ti kwarta? Dito ni ananusan nyo ito 5,000. Ananusak ti 5,000? Wine. Maka napiantulan no adlan tumanin. Ka mangrugin ton bigat iti panakaitulo di balay minang. Kat kabayatan nga may tultuloy tapno saan kami nga pasalsali kaya pinaspagyan nami. Ang kita kiti apartment nga sa Jimmy Paidaeng. Na, may tuloy ti balayo? Sa apartment kayo? Nangalan ko tayo? At the sideline ni Baldo Nanang. Sideline. Inlawlawag ko kininanang ti amin man. Buy and sell? At nagagayam na nga buy and sell itilugan. Kahit ni mekanik, ni Baldo isot na alada nga kadwada nga mekaniko. Isot yung makamo, karag itilugan nga katangan da. So, pahenti taribaan, papintas. Sa doon tumalayla ko. No, sa 500,000 kumati, panggatangan da, panggatang da. Sa nakagasto da lang 100,000 o that 600,000 kasada, punan da. Ilako da to 1.5 million o 2 million. Dadudukanan siya da pagbibingahin da. Ada na strike nila kayo mo kasta ang trabaho. Uwan, buy and sell, tilugan. Nalingmot ngamin di asawa kang mekaniko nanang. Sa anak may lagbabawi nga nakiasawa ti may isang mekaniko. Manamnaman nanang, bumaknang kami mitlayang iso nga ramanan nyumit at grasya. Ay, kanagawa mo nakaanak ko nga sesi. Hanggang magkayang ngagpaiso ka nagbidod ka ng asawa ti may isang mekaniko. Umay, ikanatuman na. Uwan na. Kalbasan ti makalawas Manong Naimi. Awan ti gatang dang materyales. Damang rito, danang kontrata ka na dyan. Di ba kinontrata da? Kontrata lang ti labor. Ti materyales sa data. Sige, baam ta. And gatangan da ka nung kapinas nga lugan para yung bigat. Hindi yung bigat, kamalman na, danton, bari nga. Alam mo, kadom padasa man mangtid kanyang milyon. Sige. Abay so, may ka natin milyon. Mapatasak torod mo natin magigamit milyon. Kinagpay sumanong Naimi naman payhaan nga may sa milyon, tanakurang lang, 950,000 pesos. 50,000 lang tikurang na tapos 1 million. Sayang, 50,000 lang, 1 million. Nga bale, kumanay nga tamat yung data. Manahin na. At kumatang alahas ko, aromatic, Uy, kahit numalpas doon di balay tayo, hambog, sidsidentan to ka na kita adong appliances. Uy,
Basta ka nang kanayon ko mga kastoy, Baldo. Panakpak ang kanayon ka. Umay ka karoon. Dati, 950,000 and then mo. Madanda ni nga 1 million iso nga. Kanem, amin na kayat mo kanen, Baldo. Buhayin manong nemi makabulanin. Sibod na kay magtigas to nga kwarta manong tiginalos to rin nagtrabaho iti balay mi malmalpasan manong. Inyalistuda. Mapinpintaan laengan manong. Kit ko na Uncle Rito. Ay, Cecil, pumalaki ito mo ta. Kawan na, Uncle. House blessings. Kawan, padaya ka ito Uy, nada nakasalita ko nga catering services, makabundat no latan. Kasanot ti kado ti masangili. Ito rin man pa sa karibo. Apo nakatumatin. Lima kasot, kalakalingan na. Sa mga lechon kayo tumatin, di ba kakin baboy uy. Labilibak pa nagasensuyo Anak kati trabaho ni Baldo. Di ba mekaniko? Mekaniko, Uncle. Kasano nga madan ti kasta kwarta di may sa mekaniko. Hindi akin na Uncle na ya. Hanga ang angaw nga mekaniko ni Baldo. Nalaing. At grupo nga negosyo do ket buy and sell. Agatang da kadagatay handa kay kayatin nga lugan. Dagatay kadaanan uno. Dagatay kayadan nga ilako. Katangin dat nalaka. Sadan to ilakot nangina. Agbaling nga nangina, gapot na nalaing ni Baldo, nga mekaniko. De nakadadaan, nga gatangan da, pagbalinan nakaslabran nyo. Uwi ng kel. Balor ko malaing tiyalugan nga 100,000. Pagbalinan na nga 2 million no matarimaan na yun. Uy, ulang kel. Kasta ko na kastalatan di pa nangarapahap ko kasi pa nang explain na. Gatangid at nakalaklak ka. Nin tumaten Baldo, kaputan na nga mekaniko. Pagbalin na kaslabran nyo. Nga slightly use ako nada. Mayat man. Mayat angkel. Sumid lang nga kaslalang hamon ti dunya. Nagpipindas di kita rawatan, nagkingin di kita alas mo. Agan anad ka laing Cecil. Numapang kayang tamol, di kasta nga kaadot alahos mo. Baka sarabsutin dala kita. Kaya try da. Uno. Ang atawat na kayo. Agan ang natak mo. Yan na angay nga rin manong ti house blessings. Manong name ti makas daawak, Baldo. Abay nga, di mo awisin na kita kakadwam ni Talyar. Handa ka masango. Hanga masango dabos sabas. Taking ko ti Talyar. Ni pare Guryong ninong ni Shirley. Handa ka rin masango. Babam lang. Kaya dagat nga kakadwam ti grupo. Isudat umay. Yan mamutukin ka. Gusto ko naman tiragsak ti anak ko manong namin tinawis na nagiti ka eskolaan na, kada mamestra na, imay sa amin nga mamestra, elementary school nga pagbasaan ni Shirley. Kaya iso ti bida. Wala ta, permi. Nagkatut makan man. Iti payapayan nakti asawak manong namin nga da iti exclusive nga lamisaan nga para kadakwada. Ay, kado Paldo, iya mo kada kayo dito nakapimpitas nga asawa. Napintas nga kweso da asawa, Paldo. Ay, bagman tayo nawis da kami, ita nga mamumiso na. Sumod lang awan hiling mo ka lagi ni babae. Gapot awanin ta sa pulim pa ni misis. Taapay, nagsapsapol ka dito sa baling nga babae ni Paldo, kado Andi kahit ko sa Cecil. Cecil ay Cecil. Ano, ada na kita gundawar nga awi sa misuna, na naroon makalako kami kit atuganan siya mi. Siyempre, ingkam mo tagapi-api. Awi sa misuna. Ingkam ka na kita bar, ka na nightclubs, nga rumaman ka na kita kada kita GRO. Hana kahit umay. Tapay ko
mapne ka kun kinibakit ko kunana. Kit gusto mo ti kunana. Anya pala sa pulan na gusto kina-sexy ka na pintas mo, Cecil. Agyaman na nakaasawa ka tigas kang kuhana. Nagasat ka laon nga nakaasawa ka ni Baldo. Cecil, ti pa nakabus mi ni Norman. Isumat ni Numer. Kaya ni Karim. Ni Karim, iso ti kalalingan mi. Ayos na kang peso, Cecil. Siyak ti kalalingan da. Abi nga kastat boses mo. Kunam lang na kontrabida. Ay, talaga gagaki ka na ito. Siyak ti nalingan kilatis lugan. Siyak ti ado ti basapulan na lugan. At nimet Bus Norman, iso ba dati talagang panaganam financer. Nimet pare Numer, ay kiti sumat iti anat panaganam. So ti agsapol ka na iti buyer. Amawan. Nimet pareng Baldo, iso amin ti makamo. Yan, manipod. Dadael nga lugan, naging gagbali na aslabranyo, ag presyo ti milyones. Eso nga doon maganan sabi, Cecil, ha? Agrendak ka. Iti sumarunong nga bolan, adan to dakila project me. Baka gaburan na kanto ni Baldo iti ado a kwarta. Baka milyones ti may gamam. Di kamen, Baldo. Kasta nga peso, pare Karim. Ha? Itulit ang oras nagraragsak. Nahimas ti baka mainom, nahimas ti pulutan. Awal ti mabaling nga, bandita nga chicks, pare Baldo. Dito yung katawan na. Hindi mabaling ka nga ni Mrs. T. Katebol tayo. Mabaling na. Apay di kay mapanag mangayam. Mabalin nyo mati tumawag. O mabaling mati door to door. Una sangkit, ano pa nagana mo? Mamalimad di, gorder. Awang ka di. Nakakadwa. Lipatan nyo pala ti babae na tatatoy. Sabo nga ding-ding di kita kakadwa mi, Cecil. Sige, panawag kayo palang Rodbaldo. Tapos yung wakti dito mga sangili. Okay. Hi. Sige, okay. Manong nemi, namamukon na kita kakadwa ni Baldo. Dadya Karim. Karim? Uno Karim. Karim. Ano to? Danagan nga Karim. Sila Muslim nga nagan. Kalalaas tila nga na. Ito to dya busda, dakil tiyan na, ni Norman. Ni Numer, ti medyo na nagwapo. Kinidayan na kita iti loko, Numer. Mapintas siguro kanya kata napintasak lalo na nakaarwatak na talaga nga pangpapintas kanya. Ada magatang ko nga roden, di ba? Agsubli-subli agit tapalro, magpapintas kasla, artista ka nga. No, ibaga nga rin ninanang ko kasla kano kayong ingas ko ni Don Sulueta. Duang lawas tinapalabas manong nemi kalpasan nga inukuparmin ti baro ken napintas nga balay mi a kompleto at alikamen. As pwede mangibaga ita nga nakurapay kami manong. Kasla ti mamati di kita karuba mi nga mekaniko laeng ni Baldo. Mekaniko nga agpeso kunak nga madanapintas nga sideline na. Uwen manong. Kasi tinaminsan nga imay pimasyar ni nanang. Talaga. Nakapimpintasin di balayo, Cecil. Nga bali nang ta, dumating paramang ko kata kayo. Hindi, tang arudo na iti pagyamayamanin ni Mika, ni tatang mo, ang kapsat mo, mani po di napintasin trabaho ni Baldo, kati ka na imot nga mangtid. Hanggang naimot nga anak. Anuan yaman ti blessings nga umay kang gakit iburay mo ka na kami. Wala tamok matirikat siyo.
Haramanan nyo met Yung ti damag nga gwarwaras nga kaslasan nga mamati nga ti maysa lang nga mekaniko ket makabalay ti kasto nga kompleto dali kami. Nanang, no dumngeg ka kadagitang nga produkto ti Marites, awan nagsakit ta ulo yo. Gagangay nga umapal da. Ket siyempre, agpanunot da iti dakes. Diba? Kasano nga min? Kininanang in-explain ko ka na kayo. Mekaniko nga nalaing ni Baldo. Ket aggatang met, agsapol matigdekadwa na ti magatang ngalugan. Katangin data nalaka, ilako dati nang hina, gapot ta pagbalinan ni Baldo nga branyo. Nakatod ta, digiti spare parts nga magatang, nga maisukat, kadagiti daan nga spare parts. Kasta ya. Nalayang nga mekaniko no kasta. Magic. Alabang pautang ka mga rod ti kwa, lang kit kwa ni. Ano yung pautang? Di mo kitag pautang. Ninanang, kaano ko ba nga pautang Agpadawat Iwan kaya man niya. Pumadawat ka mga rod, kwartam no, panagkilan di tata. Gumatang mamit na paborito nga, nabayagan kahit ko gatanan. Malem nga ta alas 3 manong nemi mariknak ti panakawaw ko. Napanak iti rep. Abo nang pinaspiti rep mi manong. Pagaramidan pa iti ice cubes. Lagi danda ni 100,000 tinggatang mingay. Nagpinas nagdakila rep. Nagtut nagyan na. Takanayag lang mo pa nag-grocery kan nagbakitsenda. Mabaybay at karne min to. Padpadawat mi pa nung taduma ka nagiti karoba mi. Diya ka mo to samot nga nagalis, diya baso manong nemi, abagiso nga napunok, ti baso, ti bagamumta, naibatak, prak. Ita pala mapasamak manong nemi nga, maibatak ti baso, kat nabuong, nga nagsido ka ra. Diyos ko, kita sumunod ito Gagangila siguro nga may batak anak mo na perfecto, makaigam ti baso, anak mo. Nabahan ka na, saplida na, inakop ko, sa kumpinunasan man, bilbalong, inumin, pagamamta. Itanggwab ko kuman manong nemi, ti kinargaak, ti donon ti baso, ita, nakigtutak na green cellphone, tao, nagloko matan. Kaya dati, ba't nga tsak makikitot nga, dagring ang cellphone? Dandanig man na ibatan ti baso. Yung tuloy ko lahat iminom manong ring-ring cellphone. Napang ko sinong bata. Saan nga nakapundo? Hello? Hello? Cecil? Saan netoy? Nabayin kami na nga saan kayo may dito talier. Kinuha ni Baldo. Nabayagan nga sa si Brek dito, Italian. Siyak ni Sabas, Boss Sabas, taking ko titral rin ang pagtrabaho ni Dini Baldo. Ano magpagtrabaho ko, hindi akong kunayo. Kat sumrag mo nung kanta. Malaksid nga, da napatig ng papananda ka rin kadwana. At da duwabo, talubo lang pekit din na. Nga saan nga sumsumig dito ni Baldo. Basta rumurak inagdetalye ko na, boss. Sa tumawag no kano malpas ti panagtrabaho ni dita, da papanami ka ni kaduak. Da mapangkotarimaan nga ginatang mi nga logan ko na. Tabayan nakatiti sa bali nga trabaho nila kay mo. Kalpas ang nagikat dito. Buy and sell da, sir. Ay, boss. Buy and sell. Sagun kang kuha na, at kakadwa na, nga gatang karigiti daan nga lugan, gapot na mekaniko ni Baldo, isot maka mo mang tarimaan sa ilakot ng ina. So, may lagayam. Ngayon sa anggas na trabaho da Kandagas ka damag, Cecil. Gapot
Sa kagdangdagang ti radyo, o nagbibuhat TV? Saan? Nagbuyak man ti TV? Pelikula. Jak damda, agbibuhat damag. So may lagay mo di mo na damag. Awanan ni Baldo. Natayan. Anya? Natarayan ni asawa. Kasano ko ma? Di makadakas. Nakaamamas ng papatay. Gabuta. Insi na dati ulo na. Ha? Nga di na masarakan. Di ulo na. Sana mo doon na. Busama sa kangaw ka. Agang angaw ka sa kamundo na na. Namundo na na sa. Papagayam. Anya ti basol ni Baldo takas jelangin ti panang papatay da keng kuwan. Sa dino ti pagtungpalan ti biag de Cecil kalpasan nga pinataydan ti asawa na. Dagita nga sa ludsod ti masungbat ang papagayam inton madamdama iti nga roden ituloy nga ibasa. No sa dinno ti pagtungpalan na deti surat nga paggagaran nyo ita tapno intay amuhen no asin no talaga tinakapapatay nga nang ikat nang ipungsay ti ulo ni Baldo nga asawa ni Cecil Piman. Kenoan niya nga talaga ti trabaho da Baldo ken di kakaduan. Tako na diabos na iti talyer na bayagan nga saan nga simrek. Pagpambar na lang ti kinamekaniko na siguro sino nga tat nakapatang kadagiti nag-comment na niya trabaho da Baldo. Kita ituloy tayo nga iba sa mga kanemars. Oo, ningatan ti kasi sakitan nga marik na no di kastoy nga napasamak. Ang gusto ko na ikis kaya ba nagsangsangit di Shirley nga anak ko, anak mi manon nimi. Idi sangpit dan piman, tinakalungon, nga bangkay ni Baldo, nga awanan ulo. Ang gusto ko na matinak pa nagdungdungaw, ang panagsangsangit, tapo na matinti kinaranggas, di asin numan nga nang patay kang kuwan na tainal na pa di ulo ni Baldo. Anyat adday ti ulo ni Baldo, tainala na. Hanggang nang ipanan na. Asin no, ito nang buted ng pungsay ti ulo. Kakamot nga makuna nga gwapo ni Baldo. Kakamot nga makuna nga kalbo. Samot nga makuna nga ludingas. Kaslam laing nga agrupro pa nga bembul roko no nakawig kuma. Deta tilangan ni Baldo manong nen. Ti anak ko manong nemi ti anawag. Ikari-kari tagbalingan ni Tibker. Tanong na lupuyak baka hangko maati pa. Hangko maatibay ti anak ko kasta na tila dingit na taawanan ni papang na awampay ulo na. Manong name? Nakamansayag pa lang ni Baldo, hindi umay sumarungkar, di kiti kakaduwa na iti talyer. Kalbasan nga natamdagan da, ti awan ulo na, kinaduwa da dati. Kinasarita tak, manong name? Yung may ka din na kiti polis nga nag-imbestigar. Ana na kiti saludsud da ka, Cecil. Busabas. Siyempre, kalikagong mo ti panakaitid ti hostisya, ti papatay ti asawam. Ken kalikagong mo ti polis, ti panakabagi ti lintag, nga sulbaran ti kaso. May isang nakamumes nga krimen. Ano nga amin tinlawlawag da ka, kasano ka nasarakan da? Nasarakan da ka no iti may isang
nasalsal nga pasati, kakay-kaywan, nga sadya ti, masansan ka nung nga, baka ipananda ka na iti isalvage na. Kahit nasawan, saan nga napasama ti krimen sa jay, nga mimbilang dalang sa jay. Nga awan ti ulo na. Sinawar na kung ti asdag nga paset ti bangkay, busamas nga andra sa pulan ti ulo na. Ano naman na talaga ti trabaho ti asawa, kalpasan nga awanin ti talyan. Bagakmutin ka na kayo. Nakit-kitam ka din iti kakadwa na. Hindi naangit ti house blessings. Imay da. Manakmamat ti langlangada. Malaksid ka na dyan may sa kadwada nga agdangan ti karim. Talangana talagat kontribida. Norman tinagan ti busda nga butit. Idin to tagwapo. Di may sa kadwada nga numero. Pag ko na nga gwapo. Gwapo ng ni Baldo. Apay nga na dyan napansin mo, gwapo. Kinidayan na kidi. Kaputa kurso natin nakata na pindas ka. Or matasin no, boss, kurso nata kanyak. Nang runa hindi, kinitan. Tamani po niti bimak ng kaya gulpikit. Pasosyal ka maten. Gagangay tapara ka ta kay boss, illegal trabaho ti asawa. Awan ti bang ibagahan ti illegal. Noong nagpapeso man nga, buy and sell ta, hanggang magkagatang iti milyones nga lukan. Baran nyo lang, ti mabalin mo, may lako nga lugan, na milyon. Diyan pa nang ibaga na, boss. Nga oray ka sa no kadadaan na, no, nalaing na di mekaniko ang pagbalin na nga branyo. Nalaing ni Baldo, nga mahang kasikasya nga ibagam nga agbalin nga branyo, di lugan. Sila na kayo mong posible. Kay Diyos awan, boss, ada trabaho da nga ilikan? Ada. Anya ko ma? Awan sa bala makasungbat. No sa angat ti resulta ti investigasyon. No matiliw digiti pulis, digiti kakadwa ni Baldo. Mabalin siguro ni Giant ti pangrugyan da. No jay nang papatay kini Baldo, awan pa iti masarakan da nga lead. Ngam anya ti trabaho ni Baldo. Makasapul danton di lead. No adamay sa katagog iti kinadwana, kakadwana, ti matiliw da. Sakbay manong naming na itabon ti bangkay ni Baldo. Manong naming. Siya kumakayat. Nga maitabon. Ngawan ti ulo na. Iso nga. And request ko manong naming. Nga balbalo nga mabalsamar. Tap na kasi nagpaot pa'y. Tap na. Nagpaot pa'y nga. Diba na kayo mansayag na. Di aking igam ti kaso manong naming ti bay kadiak. Mrs. Yes, sir. Teniente Guevara. Teniente. No may panggap iti panakatay ti asawam. Ay, daw dapat mo sabi ko matam. Na ikan iti ostisya. Yung natin may panggap ti trabaho ti asawam. Siyempre, no mekaniko lang ti asawam kat kasto ti balayo. Kaya dumapay nga asset yo, nga nabakir yo. Anya nga nga talaga trabaho na. Imbaga, edin kada kayo, di damo dang kapagsalutsudan. Ano anya ti sao ti asawak? So ti baga? Awan ka ti pakasapulan, no? Sino di kadwana? Tilay nga mok ni baga ket Norman ti bosda, butit, numer ti maysa, guwapo, ken karim, nga pangit. Tidak mo, baga kang kati-address na? Saan, sir?
Sige. Nung mabalin ako makit may tabo ng tibangkay. Hansen, kahit ko, sa puloy niyo ti ulo na. Sa kunto, sa amin tulo, itabon ti asawak no, adan doon ti ulo na. Kahit gasto yung tiyempo na, kahit no, saan na balsamar agad, baka nabulukin. Nga anyot amuyo, baka impreser da. Anak ko pag-interesan na ti ulo ti asawang tapos impreser da. Ang sa nga mali, Mrs. Araramid din ti amin. Tapos na kasta. Kahit may subli ti ulo ti asawa. Manong nemi, adon ti puyat mi, iti anak ko. Kastamit rin kanya, siyempre. Dagiti ng trabaho ti balay mi, dangkel rito, manon nemi, so dat kang runan nga, kadwami nga mga asikaso, karagiti umay, makitungaw, karagiti dagisar, ti kape, kanda, nadupay. Kung nakadakwada, angkel, makasikat sumaruno nga matay, kapag kasto nga langam. Ang sapi turog mapulos. Kastamat na anak mo. Sabi nga nga di pala ipaitabon, malpasan nga tayo mapuypuyatan. Tsaka kahit nga may tabon nga ulo ng angkel. Malaramidan, bigiti pulis ti amin. Angkel, dito ngamin ti pagkanamik at kaslahan ka makaturog eh. Oh, natakit mo sawan. Adang ka ba tinapinda sa kwarto? Mas laklaalaliain ti asawak, no? Maturo ka. Bakungutan ha. Kasta ka nung matibagbagat ha. Kasta matibagbagat anak ko. Nangartikat mo sa mapang kayo maturog sa bali nga balay? Tapos numakainan na kayo? Ure mo sa langarabi. Agad mayat mata? Magturugan nyo ron. Mapangkam sa di balay. Balay da tatang ginanang. Akit maisturbo kila tatadadamat sa dya. Akit kung sawan, angkel. Umay dito'y datatang ginanang ginagikapsat ko. Makiandi nga dito'y kabayatan nga dakam sa dya nga gina. Nga maturog agina na. At mo. Sige. Di magdanagan nyo. At dakam dito yung kakabagyan nyo. Nga makasikaso, ti pa nakatultuloy, ti pa nakaimansayag, ti awan ulo ng asawang. Manugot ni Shirley manong name. Gagangay lang, ti family house mi manong name. Gagangay lang ang balay. Awan ti mako ng arehas. Nga mawan niyo kumatpagdanagan mi. Alisto lang nga, dadailan da tari daw. Ngayon niya kumati, pang dadailan da. Anak, hindi ka ano nga, subli dati ulo ni papang. Tandanin, anak. Tandanin. Maturog tayo. Baring na makaturog ako na. Nadya balay tayo, iti pagturog ka. Badi? Dito'y, makaturugtan. Agkait datan nito kwarto, dalulo kaninulam. Mawarit na, nadalusmat ka na ornos, ka na lukneng. Maturugtan ka na, agkait datan. Alan, saan mo napampanutan pa nga? Di ka sasaad ka na pasamak kinipapang mo. Basta, awan sa baling haramidan tayo no saan nga maturog. Agi na nata. Kasapulan tat ina na anak ko. Baka napaot pa iti sayag ti amam. Nakaturog kami nga ngem na pabaring kuwasak. Idi makangigak, idi nakapigpig sa nga kanabtuog.
iti salas. Kasla, na puwersa analokatan ti ridaw manunemi. Diyos ko, ano jay? Ngamsa nga nakariing manunemi ti anak ko. Ngami di kong taranda ti silid nga ayan mi nakalalisto nga narakrak ta plywood laing manunemi nga tisangal na gagangay lang nga kayo manunemi. Kat naluktan nga dagos nakiktutak manong. Ha? Di parayat. Ano saan? Matay ka nga gina. Ini sampay nga lokatan ti sila manunemi saan ko malasin. Ngemi di nasinjanin ti silaw, tanay dyan nga simrek ka na kami nga tao, kat isumit lang tinangsapul iti switch ti silaw, kat nakita kami sumo, Karim! Diyos ko, kasagang kikis! Dalawang kikis ka, kalbitik na ito yung paltog, katatakin ka dado ka pala. Nakaringin ti anak ko manong, ay, anak ka, talaga. Sinunod na ka pangit. Ay, sala ka pangit. Saan ka nga man basta makikooperasyon kayo, ha? Apay nga dahil ito apay nga awang kayo sa dyan na kayo mansayaga ni Baldo. Ha? Umay ka lang kung aginan na. Tas ang mga makaturog sa jacket, masapul mo tiyag, ina na. Nakaturog kayo, manong orasan nga nakaturog kayo, nakaina na kayo. Di ko namkit di, Cecil, imay ka dito, dito, itinang itulinam, itinabangbang, kanabus nga bag nga intaray, iti asawam. Bag? Nangisit ka bag? Diyan ka mo di bagbagam na nangisit ka bag. Sa din na to yan, inted lakid di ka ni Baldo tinangisit nga bag. Ha? Kaya dyan, ayan, kaduan, tinangipanam mi kadagiti kwarta nga hinold up mi. Kwarta nga, awan na mo karita. Awan na mo. Siya ka dito nang papatay ti asawang. Nagmadam ti ulo na. Saan ko ka pinapatay ti asawang? Saan ko lalaki ti asawang? Ito na pa nakiti man sayag, tawang kami sa jay. Kinamok, ganda kayo dito Tapaman nga rimuar kami. Iti bangko, kalpasan nga na-hold up me. Napasamang ti ba nagsisina me. Gapo nga ron ta, kamkamatin na kam diginig polis. Kahit ni Baldo, ti kang runan nga nakaigem, nakabaklay ti kang runan nga ayan, digiti adong nga kwarta nga tinakaw me. Sa dino to yan, di bang? Inted na kang kasiguro sakbay nga, ada nang papatay kag kuala. Sambong ibaga, sana kami nga singan. Sambong ibaga, awan tibag, awan ang mukareta, awan. Ngim ginutan na ginamatan ni Shirley marong Nemi kat nakaibat ti anak ko. Ay! Mango! Ay! Saan mo nga lain ni Shirley? Saan? Manong Nemi gamuto ubing pelang ni Shirley siyempre nakapsot bay sa lang ima ni Karim tinangigem kalbasan na indepel na ti paltog na tiya ulo ti anak ko. Di ba yung nasa ino tayan? Di ba? Kasama sa pulag tanusan? Papatayin ti anak mo! Mamang! Awang basol na ako sa mong indepel-depaltog mo! Ang mapapatayin ni Shirley, hay! Kaya pala kami terorayom. Di ba? Itad mong kanyak, di ba? Awan kanyak, di ba? Imagbagabawan pangalak nga ron. Awan. Nukasta. Papatayak na ito anak mo. Sa kanto isarno kalpasan nga marames ka na pila pagabrutan. Saan ko man? Naman. Karim! Ibatam na tangubig! Ha? Nadabiyangot?
Numer! Wasyak! Nakapasarang tipaltukukin ka. Papatayin ka sakbay mapatay mo ta anak ni Baldo. Kasla kanit mo sa akin ang balikan bida ka natin istorya, Numer. Awan ti basol ti ubing, Karim. Natisapsapulim kat sapsapulik met. Anda ka ni Baldo! Isut nang itaray. Isut nang ibaklay. Kabayatan nga nagsisina tayo. Saan na siguro nga naidano nga ited? Kinisesyo. Talagang awan. Kada hindi nga pa nagkukuyog-yog at saan nga nakasangpet suna. Ano nga naitad kanyak tibag nga daw-dawatan nyo awang nga na kami tibag. Nagasta! Nisaysayat lang nga rodan na papatayag natin. Kung saan? Ay! Ingat tayo na gini mayo! Pulis na ginoy! Oh. Diyos ko. Loko ka, Numer. Nagayab ka na gini pulis. Karim, awan tiyan mo ka na gini pulis. Tsaka mo, no apin nga nakadanon dito. Ingat tayo na gini mayo! Ni Teniente Guerrero na to'y! Teniente Guerrero? Ano kami? Awan nilaban nyo! Diyos ko. Shirley, anak. Karim. Among iramraman ti anak ko. Ibatam ti anak ko. Awan ti batak. Takay mga pulis! Di ka agpaputok! Tanuraminan nyo na yun ah! Papatayag na ito yung obing! Karim! Siya tutong balam, awan ti basol na tang obing. Awan, sumuko na. Daka, si ka lang ti sumuko. Papatayag mo muna ito yung obing. Sonyan! Shirley, ingkan kinimamang mo! Imayan manong name ni Shirley. Iti ang ko kinarakom na mamang. Naglaban manong name ni dua. Nga Karim ken Numer. Numer! Lalaingam, Numer! Kinitanak ti anak ko manong name. Siguro salsalutsudan na. Apay nga, ni Numer ti kanununga. Anak, no saan nga ni Numer? Saan nakakumaan na yung patan na ta Karim? Ay! Nagananalbuong manong name. Natabaan ni Numer! Nabagisumat manong name nakasidagdag iti pulis. Ginamatanda pinunasan ni Karim. Pinunasan? Pinusasan ko nakuma. Dimdeng da ambulansya manong name. Ganintarahin dahil da ambulansya iti ospital manong name ni Numer. Kalbasan nga nakasarita kisuna. Numer, nagyaman kami, Numer. Nagyaman ak Numer. Manang salakan mo iti anak ko. Nasikamat tinasugatan nga baltugan. Kali ibatamon, Mrs. May ilugan yung ambulansya. Nagyaman ak, sir. Nagyaman ak, anda kayo nga polis na dimteng kayo. Nagyaman kami. Si maruno kami iti ospital nga nangitarayan da kini Numer. Kalbasan nga nakadagas kami iti nakamansayag iti ayan ti balay mi nakamansayagan ti asawa. Nga oreawan ulo ti asawak manon nemi kasladda ket kinasarita. Baldo ni Numer, insalakan na ti anak ta. At asapsapulen da kayong kabaldo. Bagkano nga nagyan ti adua kwarta ang nagapoy ti bangko nga hold up yo. Bangkraberi kawit gayam, hold upper kawit gayam baldaw. Mekaniko ko na ng hold upper kawit gayam baldaw. Manong name niyanda kami sa ospital. Nadalo mi dito'y ni Numer. Cecil. Yamanak, timay kayo. Shirley. Tito,
Kaman ti panangisalakan mo kaniya. Siguro, linukanan na ti kararwa ni Baldo. Tapno na to redak ngalimaban kini Karim. So na lang na sugatan akmet. Yung mga bagdangakan nyo. Ispalakon. Hanap na pakaruan. Damgis laing. Ano mer? Sorry, Cecil. Tada kami ti nangyawawan ti asawan. Inalamiso na nga miyembro iti grupo mi. Kasaan nga peso nga ang bye-bye and sell kami. Ako hold up kami. Bangko man no, balay. Ngayon di mabaliming nga. Pakatakawan ti nawatwat. Inibalto kalikagum na ngamin ti magparang ay ti biyak yun. May saka tagit na si kinagayam ni Baldo. Manasid ka na, kaya di kang kanayon ng problema, takang kanayon kakanungan na kami suot, gabata di matlangin mapapintas, amalpas ti balayo, di kakanong matlangin makaigam di medyo panakila kwarta, di matlangin matungpal na kita rapap mo, wadaan din na sa balayan, kompleto talikamin. So nga, inabis ko iso no, kayat mo ko na, sumurot ka. Gabati kalikagom na nga mangipahay ka na kitis ka sa pulam. So kasyay. Siyak din ang iduro ti asawa, kasta ka di, tumer. Wait, kasta kasyay. Kagmamakawi kita, no, api kasyay. Sa mukha naman kayat nga, pagustuhan, awang ka naman ti panakpak, no, ti kwartang itod mo. Ha? Hindi mo tin ka na yung nga kwartang itod mo, dahitan. Sikapit yung mga awis, tapno ka na yung napanakpak. Dito kami mamang. Shelly, anak. Hindi kayo nagreklamo, kabat na pasititan ni Papang. Hindi may biyak mo mapalita ni Papang. Uray ko mga umin na ang napintas ti balay tayo, basta anda ni Papang. Alawin na nugutig dati nga basol. May manangarod. Diyak ba't amo akasto tinasumok, ti asawa. Natilidan ni Norman. So natilidan ni Karim. Siyak ti sumarno. Aba mga rumarang ti ospital. At talong ang pulis na kanakabantay ti ridaw ti ito nga kwarta sa kani. Ano, mer? Apigadnat mo ka naglibas? Saan? Kahit ko ay karo ti basol ko. Tabarbareng no, mabitlaing. Agsisipetak to tunag ti pagbalautan. No, mer? Ororahay may ti pa nagsublim. Ororahay, dak? Basta ikarim nagsubli ka. Anak ako ng Cheryl. Nimat mamang. Cheryl ka lang, Cheryl. Shirley ko naman. Ay, Shirley. Ko na. Nasaan nga si Katito? Siguro, natayak kumaitan. Ulitek tito. Agyaman na ken ka. Remor matlayang ni numer iti hospital kabigatan naman nun nemi ket kinuyok di pulis. Kalpasan nga pinusasanda ket impandan iti pagbaludan. Manong nemi iti sumangpet kami dito balay. Nakiktutak iti tumandagak. Tandagak manong nemi tilungon ni Baldo. Adamatan ulo na. Nanang.
Nagalan yung ulo ni Baldo. Kita itay bigat. Imay dinted. Sa ating plastar. Sunod din. Dagiti pulis. Hindi ko mapilarabi pakaamunta ka. Ngimawang kami mat. Awang kamay. Nga dahil na tagapura no apeng nga namuan dangad ta kay sa balay. Wano balay tayo. Family house tayo. Ang isot nakaamon dagiti pulis nga dakam sa jaway. Kit kasya matinatat nganda. Madamati hostage taking. Hostage drama ko nako. Na hostage ni Shirley. Babayang kalig kakaduan ni Baldo. Magdada numer nga nang isalakan ti anak mo halpasan nagtingnayan nga nagkutin ni kiti pulis ka nang magkini karim sa da in hospital ni numero. Nasimurot kay met nga napanyubinan tayo nga nagpatnag. Halpasan nagawit kayo dito. Nangalanda. Kasano nga napasamak? Ada yung bati ni Lieutenant. Natin niya tigarero ng cellphone number. Tawagam ka no. Ita dumang karangaro ka tawagak. Baldo. Dagay mo yung ulo, Baldo. Baldo. Pakawanin nag, Baldo. Baldo, pakawanin nag. Siyak pinagituron kang katap ng hold up ka, Baldo. Baldo, pakawanin nag. Tinawagak ni Teniente Guerrero manong name. Hello, Teniente. Ni Cecil dito. Ay, Cecil. No kasta, dakan da balayo. Kalpasan nga, nairwardan ni Numer ito ospital. Uwan, Teniente. Kad na muhamon nga danti ulo ni Baldo. Nakiktuta ka nga rin tayo tabdagak katadamit ang ulo na. Iso ko matimay mi pakamoy talabi. Sabi nga dagos nga kinuyog de jay ingkuyog de jay ulo na tayo tumigat laing ko namin dati madla po nararya at mga sikaso nga mga silpo. Nakasarakan nyo din yun, Diyan nang papatay ti asawam. Kadi may madlasim mo ko. Kanya? Tabi kas dyan laing nga, ti pa nang papatay ni ti asawak. Ano ti basol na? Natin pa ko na ako nga mistaken identity. Ang mistaken identity. Nagkamalyan dati asawam. Nga iso ti sapsapulin na di kriminal. Suspect nga kriminal. Nga kayat na papatayin. Ano? Ano ti basol na? Ibasol na. Kaing ingas na rin jay illegal recruiter. Anang recruit iti asawa na. Di kayo mawatan, Teniente. Dahil nga kriminal, nasakit launay tinakam na. Taadutin na ikas-gastos da para kumalayang ti panag-abroad ti asawa na. Ngayon, illegal recruiter magayam. Napasamak nga adot na po kawasan ni Kwada. Sakit nagbagtit ni bakit na. Ha? Igapangorti kasi nga panakaluko na. Panakaluko na. Kaya nagmuler, ti panunot ni Mrs. na, kat datamatanti ka po na nawapay nga. Ingkari, impangta, dadya nga mister, dadya illegal recruiter, nga aramid na ti amin, tapos mabalas na. Mapapatay na. So, di makita na ni lakay mo, nagkamalyan naman din. Tinukot na. Ngayon pa ti lugar, kayat na nga, nang papatayan ng kinkwana. Nga di naman na sinunod na illegal, wano saan nga recruiter, wano saan. Mabalimot siguro nga, imbaga dya sawam, dinamag na at basol na. Imbaga naman siguro nga si kadate nalukong illegal recruiter, kuna na siguro uri ko at imbaga lakay mo sa nga siyak.
Yan siguro kapag ba nakakita na itinagyan tibag nga awit nila kay mo nga kwarta. Nga sila ti panang ipagkaroon ng nga tanak at kuha. Iso nga talaga ti illegal recruiter kapag tado kwarta na. Nga dagita kwarta kit naggapo ka dagiti linuko na nga kliyente na. So kasi dyan nga ti kinaoyong na. Nakasarakan yung ti ulo ti asawag tinyente. Insurrender na. Tibag nga naglawan ti kwarta. Kenti panan na iti naipreser nga ulo ti asawam. Iso nga pinaluk ng mi pahilaeng. Do pala iti naikat nga ice iti ulo ti asawam. Sa bagay intin mi kada iti mga nangasikaso kin kuha nga pundar. Yeah. Sa itay bigat, sunti pa nang isublida ti ulo na. Kat tibag, naglawon ka iti kwarta, na isukon iti bangko nga hinoldabda. Nabay na pa lang si Boko nga ron, kat sumulin niya kwarta, nakonsensya siguro. Iso nga, nagsurrender. Nagkanin to siya ti papatay ti asawam, Mrs. Naisubli pa yung ti ulo na. Mabalim mo ng itabon. Nagasat ti asawam, ta saan nga agrigat iti pagbaludan. Kaya di kakaduwa na. Adadan ti pagbaludan. Malungsot dan doon ti pagbaludan. Tinyente, puwera ka ninumer. Ha? Sino? Ninumer tinyente. Balaganan nyo kung matikaso na insalakan na ti anak ko. Depende to na desisyon ti korte. Tanyante, agaman na, kantos ti papatay ti asawak. Ken namo ako, no, niya talaga ti trabaho ti asawa. Basol ko tanyante. Siya tinangin doon, tapno aramitin ni Baldo, iti illegal nga aramid, maitad na lang ti kasapulang nga kwarta. Baldo, pakawalan nak Baldo. Naitabon matlaeng anong name iti bangkay ti asawak nga daan iti ulo. Iti sa kaanan ti tanem na inulit-ulit ko tinagpakawan. Kaya nang ibaga nga si bibiyag kumapalaita ni Baldo. No saan nakasya tinaramid ko. Nga parang ituron kang kuha na tapno agaramid iti legal tapno na maitad na ti kasapulak. Nga kinabak ng ngono kinanamay. Manong nemi, inawat mi, ti kinapudno. Lupay kasta, manong nemi. Okay matlat tata. Nga darigat mi, ininot nga mailako, numisal darigiti, alikamin nga bidangker. Igarigatak mo tinagsapol ti trabaho, tap nagasta nga dadda para kada kami, tap no saan nga inot nga mapukaw, dagiti na ipundar mi. No pa'y kuna ni nananang, rumbing una yung pukawin yun, digita. Tako mapay balay yo, ilako yon. No dagumatang nga. Kaya mga kidino mapuuran deta nga di na oras. May ramang kayo pa'y. Saanin nang. Ano nga saanin? Teko na dam. Ti kwarta, uri naggaputi sa nga nasya, no nasya at iti, nakausaran na. Kit mo sa word. Hinold up mga peso ni Baldo ti kwarta. Ngam na aramat met, iti napintas ti pakausaran na. Napintas ko na kata. Napintas para kata kami ta, mayat ti panagyan mi. Natalagad kami nagbagyo. Sa bagay, mawatan ka mo kindi, Cecil. Kasla ka na kitay religious sector. Apay, religious sector yung magbagang. Kat no, adamang tad nga politiko.
wano dagiti adda ti gobyerno, iti donasyon, awaten da. Pero wala ta, donasyon nga ron. Anyat amo yun, nagkapumati nga na siya. Hana, no nagkapungarot ka dagiti tinaktakaw, iti kaban ti gobyerno, ket indunar ni gobernador, ni senador, ni mayo, awaten ni Apo Padi, kuna sino, ni pastor. Tako na, diyaon na, awanan bibiyang ko anat nagkapuan na, tinaskin kita, awatek, usarek iti na siya, tapakausaran ko na. Damat ka di kalintagad da, anak ko. Tamagim kat buibuyan at anamat opinion da no, kayat da rin nga oren no hanga na siya tinagkapuan di kwarta, no na siya tipakausaran na, okay lang. Bami da no, komenta na lang. So nga, numabalinggat sa amin lamang po ko dati nga balay, na dumapangali kamin. So nga, trabaho ak nanang, tapos nilagastagat at pangalami, ti pagbiag mi, kini Shirley. Kaya tapno, adan tumit lang, pagbasa na iti masangwanan. Saporak ti trabaho ka sales lady, manong nemi, mapay marigatan na kaminan anusak. Taoray no, basit laeng manong nemi, kagangil lang ti sweldo, na imas, nga kanan mi, nakitigatangik manong nemi at araon, tanagkapo iti nagrigatan. Saan nga nagkapo, iti sanga na siya at kung nadamat manong, orin nagkapot sanga na siya, no, na imas, iti panakausar na, di okay lang ta. Ay nga nagraduarin ni Shirley manong name iti high school, nakabalbalasa ngayon. Anak, baka marigatan na magpabasa kayong ganiti college. Di agla ko kakadag iti alikamin tayo. Si kansabat ng ibaga nga di mo kahit nga mapukaw di kita, tapakalaglag ipagtangari di papang mo. Ma? Di kaya agasawan? Hani na? Oo, ador orayon da. Iti may sa nga sardam na tugtog tiri daw ti balay mi. Napang ko yung lukat manong nemi kat nakiktutak. Na yung pagarabiim, Cecil. No, numer? Kaano pa nga, nawayawayan ka? Naglibas ka? Saan ka naglibas ka? Nagsingsing petak tiyo nagtipagbaludan. Nagkita ka kakadwa mo. Nga-hold up nga kadwa. Umayan, di ba? Nabalod ka amin? Napagkay amin dyan munti? Natayan ni Karim. Tinusunodaan da. Napasamak tikas dyan, iti may isang rayot. Nimet Norman. Dyan, may isa kadagid ng pangkaglibas. Natay. Sika. Si Bibiyagak, nagsingsing petak, naparulanak, para kadakay kay ni Shirley. Ha? Di na kadipastakin? Sumrag ka numer. Flowers for you. Chocolate for you. Adamat para kay ni Shirley. Balasang ita nala. Nakabipita sa balasan ko na. Gimsang isot pa siya rin. Sika. Numer? Hindi pa iladamo ka makita. Di mo nadlaw kinitayang kay di. Iti ore lamitlo. Ngaron. Yawabak lang makita ni Baldo nga kinkidayan na. Tinamintalo. 1, 2, 3. Anak, kita sa wandi kiday mo. I love you. Nailabak kang ka. Kahit kong ituloy ita. Amo ka may asawang. Nakasukat di Baldo. Kapotoro rin na, di ba? Aminin! Oh, Shirley? Shirley? Tsak pa yun naturog ng mami eh. Mami pa yun mamang. Tito Numer? Hoy, Shirley. Kabimbindas ka nga talaga ngayon. Malaka kay ni mamang mo. Masideg nga beso-beso daman ng name. Oy. Leta, api nga isot yung kabeso-beso. Kabeso-beso ka anak mo. Tagin narakop ta. Oh. Oy.
Agur ka. Aminin. Ang magdanagan niyo, mamang. Tito ka di pa lang? Papang, anak ka makadisturbo ka na kayo. Sigo mo na akong silid ko, tumaturog akon. Aguro ka kadagos no ka, ang pagdanagan nyo, hanggang makadisturbo, hanggang madisturbo. Nangig mo, sa oti anak mo. Numera. Ngayon niya. Nabayagan nga na tayo ni Baldo. Yung karuro mo pa lang. Ngayon ako man karuro ko pa lang. Kawayawayak pa lang. Di ka di mailiw. Di panakpa. Ano palang order ayam sa kroyen ka? Ay. Amom? Agis istorya no kanibaldo kanya kini. Istoryaan na no kasanon nga panakpakin na ka. Isong hasta ita at aramidag ka. Ang baling duplicate ti pamayak iti style ni Baldo. Di ba? Kasla si bibiyag ni Baldo. Limugan ni Baldo kanya. Natayin ni Baldo. Numero ti si bibiyag. Katong pagpadaman ti style yo. It's okay. Another panakpak time. Saan ko nga libakin manong naming nga nabayagan nga maililiwa? For how many years manong? Kat saan ko libakin nga talaga nga inururay ko kining karkararag ko nga itikabitan nga panawen kat mawayawayaan ni numero. Kat dumteng iti maysa nga rabii. Kat ita manong addan ni numero. Iti orabaw ti kamami idi kanibaldo manong mawagwagwag manen. Adda manen biyag dito a kwarto. Agmaris rosas manen tirabi manong nemi gabuta. No kasano editi kinabahara ti bibig ni Baldo manon nemi na barbara manen ti bibig ni Nomer nga nang nana manang nutnut kadagiti mawaw nga bibig ko. Sana agkan titenged ko, sana iyan talaga bibig na itinabayagan na saan nga nakirab-kirab, nakagat-kagat, nga baro kong kumanong ganaw. No, mer. Cecil. Naslasan ko pala ba dyan, no, mer? Kalpasan ti adu nga tawen. Ababalayang data nga tawen. Alisto lang inoray. Itakit ada. Agasog manen. Numar. Imbag man ta siyak sinublianam. Gabata isot inkarik. Nasublian ka. Gawata siyak ti mangituloy amang paragsak amang panakpakken ka. Siya kung timangan. Numero, nagmayat manong name iti panangkaan na tinabayagan nga nakaan nga numer. Ohen manong name no kasano ti panagpapasmi edi kini Poldo kadito damo nga ikanak edi $500,000 pesos. Kasta manong name ti kanapaw ti panagpakmi kini numero. Sta saan kabi nga mabanong. No saan nga siyak taking ngato ki isuna. Siyak taking mabakit isunat aking ngato. No mga anak mat mangan kam nga duwa. No kumagatak mat manong. No iso itibang manin siyak man tibang manis helikopterak man iti rabaw na manong ne kanamsag kadag iti asok ka na rin eng dita nga silen iti nakapapaut manong nemi iti panagmanis rusas dahil ta nga nang ado nga asok manong ado nga napanak manin naman dimteng metlaeng manong tibaro nga ragsak kada kami nga gina.
Saan ko na problema manong name, hindi pa nag-college ti anak ko. Gabata, naman pa ex-convict ama ko na numer manong name, adamat lang nasarakan na nga legal nga trabaho. Gagangay lang, sweldo naman ng naming nga tinulong kami. Para tinawag daw ka sa pulan mi kan kang runanti amin, para ti sigurado ang panagbasa kan panagturpus ni Shirley Itikulay. Saan kabing nga nadaan ti anak manong? Imanay ni Shirley. Kanida graduar ni Shirley manong naming. Iti college kat kalbasan nga nagtrabaho ti duwa nga tawen inyam amunan tinagbalin nga manugang mi. Naro kanot nagan na. Naro? Anong naro? Anot pa kubulok lang ti nagan mo? Anak? Baldonaro. Shirley? Nanang, mamang, kanagdagan hindi papang mo? Sana lang imbaga, tita, kanagan kami kanidi papang na hindi. Nakita na tusto nga nakad ko. Naro lang, palayaw ko. Saan nga baldo? No, ungtan nak ni mamang ko. Baldo kung ano ka. Ngayon no sa anak ng ungtan, naro. Kaya no, kompletong ibaganan, netan. Dakkelan ti basol ko no ko. Stagaya. Kaya tayo doon anong article ay sayo. Umay kam to mga sasawa ng Domingo. Tita. Umay nga nga tita pa ilang. Mamang. Nabintas nagpadpadat trabaho danaro kay ni Shirley manong nemi. Yung pagkadakwada, ta nakapagturpos da, so nga napintas trabaho da. Irin ito nagtuloy at tama tiba nagtrabaho mi kininumera, gagangay lang trabaho. Kunak, mureta, naggraduar miten. Kaya ang tumaten asawa ni Shirley, mabalimin tumaten tiyan. Wala saan nga trabaho. Nutultulungan na kamton na kita kasawa. Takastat kunada manong nemi. Tarantada nga saan to nga mga ipatakder ti balay no dikit agkakabalay kam tulatan. Kaya sudanton, iti mga paay, ta nyaman, agsarbi kata kami nga kasawa. Kada kami nga rod manong nemi. Tinagbalilin nga, yaya, dikit apu kumi nga orin latalo. Nabayagin nga napasamak, daydi, manong nemi, daydi, paset ti pakasalitaan medical man laeng kanibaldo. Ngayon sa aming malipatan, anong nemi? Sa aming malipatan, gabutad dalat tarigiti, pakalaglagipan. Ano, makita mi, adda kami, kada kita pakalaglagipan, subagsiklat na tilagip mi kanibaldo. Dati nga rin ti pagkasaritaak, manong nemi, kasledikal man laeng, anapasamak. Ngayon madun nga panawen, iti naglabas. Ngayon sa diwa pa lang, kada dati ka po na no apay nga, ingkalikagong kumat nga may buray dati nga pagkasaritaak, iti dito nga programa. Tatakal ti pamatik manong nemi nga damat maibati na nga adal, liwliwa, balag, ken dadumapay nga mapidot kada ito nga pagkasaritaan. Sabi ko mga, tagtuloy dito yung programa, manong nemi, and more power to your program, and God bless. Tuhoy nga tagyaman ng paghayam mo, Cecil. Thank you, Cecil. Iting ka pa nagsunat, Cecil.